We love you, Holy Spirit. We love you, Holy Spirit. Activating my soul. Every day I grow to love you more. Holy Spirit, fall down. Yes, Lord, come to us. I need more anointing, power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. Yes, Lord. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand. Drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I'll worship you in spirit and in truth. Once again, let us sing, come Holy Spirit, come on. Come Holy Spirit, fall on me now. We need your anointment, oh God, come on. I need your anointing, come in your power. Yes, Holy Spirit, come on. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I'll go to love you more. Hallelujah. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand. Drawing me closer to you. I feel your power with you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. Come on. I'll worship you in spirit and in truth. Yes, Holy Spirit, I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I'll worship you in spirit and in truth. I'll worship you in spirit and in truth. Yes, Lord. We'll worship you in spirit and in truth. Yes, Lord. Hallelujah. We are going to worship you, Lord, sa Espiritong sa kamatuoran, Ginoo Lord. Tabangi kami, Lord, hallelujah, nga ma-achieve namo ka na, oh God, hallelujah, nga period sa among pagday kanimo, Ginoo Lord. Tabangi matagusa ka namo, Lord, to not settle for less, oh God. When we worship your name, oh God, tabangi kami, Lord, that we don't just sing, but we live in it, oh God, hallelujah. Lord, hallelujah, sa iyo sa kabuntagon, we just want to worship you, Lord. Pasalamatan ka, Ginoo, tungod kay gitagaan mo kami, Lord, sa maayong panahon, sa maayong palawas, oh God. Hallelujah, sa maayong pamuot, Lord, gadiin kami. Right now, Lord, we are here, Ginoong Diyos, reunited, Lord, for the one purpose, Ginoo, nga mao ang makahatag gigayon sa pakiguban diha kanimo, Lord. Lord, i-bless kini imo mga anak nga niya karon, Lord Jesus, hallelujah. Matag-usa ka namo, Lord. Bugbuoy, Ginoo, sa anointment, Ginoong Diyos, sa imong Holy Spirit, O God. Na, Lord, as we live in this world, O God, hallelujah, in imong Ginoong Diyos, Espiritu Santo mo ay magamando, Lord, hallelujah, o mo ay magadrive, Ginoo, Lord, sunod sa among kinabuhi, Ginoong Diyos. Sama sa usa ka sakyanan, O God, dili kini mo larga, Ginoo, dili kini mo dagan kung wala
Ginoong Dios, ang nag-manage, ang driver na inibusa, Ginoong Lord, sa among kinabuhi, Lord. Enable for us to be progressive, O God. We pray, O God, nga ikaw, O Dios, ang imong Holy Spirit mo ay mag-drive sa among una-una o kasing-kasing, O Dios. Hallelujah. Aron kami, Lord, magapadayon, O God, sa pagdagan, Ginoong Dios, sa kinabuhi, Lord. Nga diin, Ginoo Lord, dunay driver, O God, nga kabalo kami, O Diyos, sa among kaugalingon, O Lord, nga mo'y maga-secure ka namo, Lord, hallelujah. Ang driver nga mo'y magatultul ka namo sa maayong nga dalan na alang sa kaluwasan sa matag usa ka namo, Lord. Dalan, Ginoong Dios, nga dalan, Ginoo Lord, nga pinaagi sa Ginoong Dios sa gugma nga dihagikan kami, O Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Lord Jesus. Salamat, Ginoo, nining paglaang, Ginoo, Lord, hallelujah. Tabangin taon kami, Lord, each and one of us, O God, dunay, Ginoong Dios, kaguot, Ginoo, Lord, o kasakit na inisulod sa kasing-kasing namo, Lord. Hallelujah, nga ang among lagid ampo, O Dios, tabangi kami, Lord, to overcome, O God, these sufferings, O God, nga among masinati sulod sa among kasing-kasing. Tabangi kami, O Dios, hallelujah, nga pinaagi sa imong mga gamhanan kamot, Lord. Ikaw magahikap o magawagtang, Ginoong Dios, sa kakasakit, sa kaguol, sa kahugaw, Ginoo Lord, gasulod nga niya sulod sa among pagbati, Ginoong Dios. Tabangi kami, Lord, hallelujah, to overcome the work of the devil, Ginoong Dios, hallelujah. And we cannot do these such things, O God, without the proper guidance of your Holy Spirit, Ginoo Lord, hallelujah. And Lord, as we start, Ginoo, sa among panimbawong nining adlaw, Lord, mausab ang among mga pag-ampo sa imong mga anak, Lord, nga padulong karon, Ginoong Dios, on their way, Ginoo, paingon diri sa simbahan, Lord. I-bless sila, Ginoo, protection na, Lord, ang ilang dalan nga pag-aagian. Hallelujah, ang mag-drive sa sakyanan, O God, ang mag-baktas, Lord. Ikaw ang mag-bless sa matag usa kanila, Ginoo. Ayaw silang biyahe, O Dios. Hallelujah. Ginoo Lord, nga makaabot sila, Ginoo Dios, sa ilang pagpadulngan, safe and sound, O God. Ug sunod silang hunahuna o kasing-kasing, Lord. We pray, O God, nga ikaw, Lord, mo'y magamando o mo'y mag-drive ni Lord. Sa ginosama sa Ginoong Dios sa ilang pag-drive, sa ilang sakinan, Lord, maong isang ikaw nga mo'y magdala o magdumala sunod sa among panginabuhi, Ginoo Lord. Hallelujah. We just want to ask, Ginoo Lord, nga right now sa among pagsugod sa pagsimba, ibugbog, Lord, at ibugbog gahom sa imong Holy Spirit, Lord. Kining mga igsoona, mga Dios, Ginoo Lord, nga magpakauhaw, Ginoo Lord, nga mangayo, O God, sa imong gahom, kay wala kami mabuhat kung wala ikaw, O Dios, mao ka na ang matuod, Ginoo. Hallelujah. And as well, Lord, mausap ka na ang among mga pag-ampo nga to sa among mga kaigsuunan, Lord. Still, Ginoo, we continue, Lord, an ending prayer for all of your children, Ginoo Dios, nga nahilayo na bihagikan kanimo, Lord. We want to pray, O God, nga ikaw, O Dios, someday, Ginoo, magaparealize sa ilang kaugalingon that it is you that they need, O God, and that they cannot rely on their own efforts, O God, Jesus. Because, Lord, hallelujah, ang effort sa usa ka tawo, good, hallelujah, dili good mahitabo kung dili kini will diha kanimo, O Dios. Hallelujah. Busa tabangi kami, Lord, to learn from it, Ginoong Dios, to learn from our past experiences, O God, that we shall humble ourselves before you, Lord. Hallelujah. That we shall glorify and bow down to your name, Jesus. And Lord, as we are going to continue this journey sa among panimbaho ni adlaw sa Domingo, Lord, we want to pray, O God, na i-bless mo, Lord Jesus, hallelujah, ang magadala sa Sunday School, O God, i-bless ang word, Ginoong Dios, i-bless ang matag usa, Lord, na maka-engage in a healthy discussion, O God. Lord, there will be clarification, O God, in terms of the salvation that you have given us, Lord. That there will be clarification, Ginoong Dios, of the love, Ginoo, unconditional love, O God, na imo nang gipiyal nga ni sa imo mga anak, O God. Tabangi matag usa ka namo, Lord, nga makig-engage sa healthy, Ginoo, Lord, and understandable, O God, nga discussion sa Sunday School. And after this, Ginoo mo, O Lord Jesus, hallelujah, pag dumala, pagsugod na, Lord, sa formal Ginoo Sunday service, gikan, O Dios, sa magadala sa service leader, Ginoo, we pray, ikaw, O Dios, ang may magadumala, protection na, Ginoong Dios, ang iyang manahuna, kasing-kasing, i-bless ang iyang verse na i-share, Ginoo, ang alawiton, Ginoong Dios. And next, Ginoo, sa praise and worship, we pray, O God, na ikaw ang Dios na buhi
sa tanan, mao'y magadumala o magabless sa mga giandam nga alawiton, O God, hallelujah. Kini mga alawiton, Lord, giandam aron sa pagdaig kanimo, Lord, that use these songs, O God, nga mao'y makapahimuot o mao'y makapagpayo sa imong ngalan diha sa kalangitan, O Dios, hallelujah. Dili ka man namo makita, O Dios, apan ang imong kamaayo ug ang imong gugmagikan pa man sa pagbuhat sa kalibutan ug hangtod karon, Ginoo, nga nangabuhi kami, Lord. It is very evident, O God, wala gyud mapalong ang imong pagkagamhanan, Ginoong Dios. Daghana, Ginoo Lord, ang mga nagpamatuod sa imong pagkaikaw nga ang Dios matuod, Ginoo Lord. Sama na lamang kami nga nabuhi din kalibutan na, Lord. Isa ka ni Ginoong Dios ka proof na ikaw sa Ginoo ang Dios nga buhi, Lord. These living things, O God, cannot be created without the power of an intelligent mind, O God. Busa, nagtuo kami, O Dios, nga tungod sa maayo nga design, Ginoo Lord, nga niining kalibutan na Ginoong Dios bunga tungod diha sa imong kagamhanan. Hallelujah. Lord, i-bless up, Ginoong Dios, hallelujah, ang mga salupianong bahin, ang maghahatag sa alabiton. Lord, ang mga financial aspects, Ginoo, sa imong mga anak, Ginoo, Lord, i-bless, Ginoo, kaming tanan, O God. Lord, i-bless, Ginoo, tabangin kami, Lord, hallelujah, to overcome, Ginoong Dios, poverty, O God, hallelujah, to overcome debts, Ginoo, Lord, nga tanan, Ginoo, Lord, pinaagi sa imong gahom, Ginoo, kini makaya namo, Lord, hallelujah, ug maka-provide, Ginoong Dios. Ikaw, Ginoo Lord, sa among tanan, ug kami nagatuo ni Ana, Lord, tungod kay ikaw nakahimo na ni Ana ka namong busa, Lord. We just want to thank you, Lord. Hallelujah. And Lord, lastly, Ginoo, sa matag pulong namong gina-share karon, Ginoong Dios. We just want to pray, Ginoo Lord, nga i-bless, Ginoo, ang pulong nga i-share sa imong mga anak, Lord, that may this word, O God, that will be shared right now, today, Lord God Almighty, mao'y magabaon, Ginoo Lord, sulod sa kasing-kasing ni imong mga anak, O Dios, aron kami, Lord, magapadayon sa pagtubo, isip ng imong mga katawhan, Lord, hallelujah, isip ko sa katinuod ni Kristohan, Lord, not just in religion, Lord, that we are Christians because we are born again, but Christians, Ginoo Lord, tungod kay kami nang kinabuhi, sumala sa imong kabubuton, O God, hallelujah.